samtang sa kakuhaan na itong inspirasyon ang istorya sa usa ka Mindanaoan nga kaniadto gitaninga na tungod sa iyang sakit nga leukemia. Apan nalugwayan ang iyang kinabuhi ug karon atong sayro ng iyang advokasya aging pagpasalamat sa grasya sa kinabuhi. Si Mario Baladhay ug sa Best Talk, makilig match kayo ng atong mga kapuso. Sangit makauban at Cherry Resi, si Kapuso, Gabby Concepcion. Hey, what's up, mga gala? For today, ayan, nag-invite na ako interview nito nila. And so they want to listen to my story as a cancer survivor of Pusanita program sa TV. So ila ko i-interview by Zoom o ipakita ka na sa Tibok Mindanao. Sayo man na blessed sa iyang kinabuhi, nahimo na nga panata ni Mario Baladhay nga i-share ang iyang istorya sa uban aron maka-inspire sab sa sama niya og kaagi. Ingon man i-share sab ang iyang mga blessings pinaagi sa gift giving. At home with GMA Original TV. Shout out kay Earl. Ayan, thank you so much Earl for this opportunity. Murugi kulban ko na. Mga kapuso, atong kakuhaan og inspirasyon ang istorya sa usa ka Mindanaoan nga gitaninga na ang kinabuhi kaniadto. Hinoon nilahutay hangtod sa karon. Atong sayron kung unsa ang iyang pamaagi sa pagpasalamat sa grasya sa kinabuhi. Makauba nato si Mario Baladhay. Sir Mario, may buntag og dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kumusta sir? May buntag Jill. Ayan, nalipay ko og syempre Merry Christmas by the way sa itong mga viewers around Mindanao, sa itong mga kapusong Mindanaon. I'm so happy to be here. Salamat sa invitation. At Home with GMA Regional TV. So, wow. It's a great morning sa itong tanan. Nalipay ko nga mamahimong guest sa itong programa. Dari sa At Home with GMA Regional TV. Yan, nawala ka? Hello, check. signal, okay, take two. May buntag, Jill. Ayan, nalipay ko. Og, siyempre, Merry Christmas. By the way, sa itong mga viewers around Mindanao, sa itong mga pusong Mindanaon. I'm so happy to be here. Salamat sa invitation. At Home with GMA Regional TV. So, wow. It's a great morning sa itong tanan. Yes, advance Merry Christmas po, sir. Thank you so much for making time with us this morning. Una-una, can you please share with us, sir, ang imong childhood journey katong na-diagnose ka nga dunay sakit? Okay, moralig, one of the worst parts sa akong life, no? Kahit nung bata ko, dekada 80, batang 80s man ta, na-diagnose ko cancer of the blood. So I grew up in Libak, Sotang Kudarat, sa usaka baryo nga primitive among way of living, kanabitang walay kuryente. Everything is primitive, okay? So imagine nun mo siya, so very typical nga rural area sa Pilipinas. So after na magduwa-duwa dito sa akong barkada, si Romy, uli na magbalay after pila ka hours, nakita nila nga nakipasa sa akong lawas, around dark spots ba. So ang doktor naman dito sa Libak, i-advisehan ko nga lupad pa Davao. So nisa kayo mag-aeroplano para masave akong life kay, at that time 50-50 naman ko kay, luya na kaya ko. So nakita nila dito guys nga naanak ko'y acute leukemia or cancer sa dugo. So murag nahugno among kinabuhi. Pero at that time, ako'y nasubtan kasi siyempre bata. Basta naalak ko'y cancer sa dugo. And unluckily, ang among doctor dito na ingon nga pwede na kumabuhi ko to 21 years or 21 years old kay ang mga bata magod sa una pag may igo o cancer sa dugo, pipila lang ang makasurvive. So kumbaga murag critical akong kondisyon. But we're hopeful at that time nga ma-survive na ko ang struggle sa akong health. So, mukhang to, ingon ako, kung dili ko malagpas 21, okay na gihapon. Kung malagpas, okay gihapon. Kanusa ba na-declare, sir, nga cancer-free na ka? According sa doctor nga nag-alaga na ako at that time, so ginobserbahan ko up to 21 years old. Pero kasagaran sa mga naay cancer sa blood, usually 5 years, pag dili na sa ma-reoccur o mabalik sa lawas nimo, maingon na itong cancer-free ka. But, ingon sa akong mga doktor, naamo ko yung annual exam sa akong dugo. So, maingon sila nga, dili pwede makumpensa kay ang cancer magod, ingon na itong cancer-free ka karon. Traidor magod na siya.
anytime pwede mo balik. So that's why i-maintain labis ako, i-maintain ako ang healthy lifestyle, what like bisyo. Kanabit ng healthy kayo. Limited lang imo ang intake sa pagkaon, monitor lang imo ang intake sa mga everything na masulod sa imong lawas. Kay again, nasabon na ako, ang cancer cells love sugar-based foods, mga tamis. So i-minimize na ito na, highly monitor ni mga lifestyle. So karon sir, nawrag naka-learn na jud mi nga dapat mag-minimize na gid mi og kaon og sweets labi na karong Christmas season pag yun. Exactly. Sir, sa imuhang ma-experience sa kinabuhi, unsa na ang imuhang gina-advocate karon? Ah, okay. So it's since Christmas magud and December, birthday man yun ako na siya. Before hadlok ko mag-celebrate sa akong birthday, kay parang countdown ko towards my, you know, my sa tawag na 21 years ng existence sa kalibutan. So ang ginahimo ana tong after i-celebrate na ko akong 21st birthday, murag victorious na ko na sa nga na birthday celebration. So nag-commit ko sa akong self nga mag-give back ko sa community, sa mga katawhan ba. Ilabi na po sa mga kabataan-unan, the kids nga na-ay suffering po, labi na sa mga na-ay cancer. So nag-create ko, I think ginahimo na ko ni for several years na, no? Every Christmas, muhatag gyud ko sa mga bata o palipay. Example, magpakaon ko nila. So thankful ko nga this year na ako dris Davao, so nangita jud ko og kanabitang organization na naa sila yung mga cancer kids. So nakita na kong SPMC, yan, sa Cancer Institute, nga naa sila yung mga pasyente di karon. So last birthday na ako last week, so nag-sponsor ko og pakaon. Even though nga just a small thing, malipay ko ana kay ang happy moment magod ana, moingon tong nurse og kanang mahatag og foods nga gusto na ko unta ako muhatag, okay? As telling them na ako po dati, nga anak ko para ninyo, anak ko ay cancer sa dugo, pero na-survive na ako. So, kaya gusto na ko mamahimong source of inspiration at motivation sa mga kids o family nga naay sila ay cancer patients or anak nga naay cancer. Na there's a hope despite nga anak ay cancer karon, na problema imong lawas. If you believe in miracle, okay, if you believe on positivity sa life, pwede nga makasurvive ang atong mga, especially the kids, dako silang chance na makasurvive sa mga anang struggle. Og how do you feel, sir, nga sa maong pamaagi, nakatabang ka sa ila o nakahatag sab ka og inspirasyon? So ako, na-ay joy of giving, okay? Kana I live with a purpose manggod nga. That's why siguro itong bata ko na ako'y cancer of the blood, na ako'y leukemia, para ko masurpass na ako siya nga challenge, time will come nga ako po ang mo-uplift sa ilahang, you know, spirit sa ilahang kinabuhi nga kaya po na ninyo. So ako committed na ko, no? Committed ko nga muhatag og inspiration og motivation og empowerment sa mga katawhan nga nakasinati pod og sama nako nga experience. So mo gitawag na to gani nga you cannot give what you don't have. Kanabit na dili ka makahatag og inspiration og motivation kung wa ka nakaagi sa ingana nga kinabuhi. So ako as a cancer survivor, murag God is telling me nga, hey Mario, it's time nga muhatag pug ka og empowerment sa mga kabataan-unan nga naay nasinati sama nimo before. Aside sa gift giving recently, sir, unsa ba ang imong mga initiatives to give back the gift of life nga gihatag sa ibuha sa Ginoo? Nagatabang pug ko sa akong community dito sa Libak, labi na sa mga farmers. Kay ako papa magud farmers, ako mga pariente farmers. So nagsugod kog project kana bitong muhatag mo gift yapon siya, gift giving, muhatag kog seedling sa kakao, muhatag kog free basic training sa mga mangunguma dito using my own resources, ang akong 13-month Christmas bonus. Pukuha ko dito gamayng kantidad o mo-organize ko og usa ka event nga makahatag po og suporta sa atong mga farmers. Kay we all know nga kung wala ning atong mga farmers, wala po na makaon yung mga pagkaon. So that's why ginaingon ako ba nga sa atong kinabuhi diha, kinanglan na to nga mag-give back jud all the time kay the gift of giving, the joy of giving, para i-bless po ka ni Lord. And we look forward, sir, nga mas daghan pa ka og matabangan, ingon man, ma-inspire nga mga tao, labi na ang mga cancer patients. Thank you so much for sharing your story, Sir Mario. In advance, Merry Christmas, sir. Daghang salamat, Jill, og daghang salamat mga puso, og mayong Pasko sa atong kanan. Sayo man na-blessed sa iyang kinabuhi, nahimo na nga panata ni Mario Baladhay nga i-share ang iyang istorya sa uban aron maka-inspire sab sa sama niya og kaagi. Ingon man, i-share sab ang iyang mga blessings pinaagi sa gift giving.